November 17, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan. Ingon sa nahitabo sa panahon ni Noe. Mao usab unya ang mahitabo inig-abot sa anak sa tao. Nagpadayon ang tanan pagpangaon o pagpanginom, og nagminyuay ang mga lalaki ug ang mga babay hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Unya miabot ang lunok ug milaglag kanilang tanan. Mahisama usab sila sa panahon ni Lot. Ang tanan nagpadayon pagpangaon ug pagpanginom, pagpamalit ug pagpamaligya, pagpananom ug pagpamuhat og balay. Sa adlaw sa pagbiya ni Lot sa Sodoma, ang kalayo ug asupre miulan gikan sa langit ug milaglag kanilang tanan. Mao usab unya kini ang mahitabo sa adlaw nga ipadayag ang anak sa tawo. Ang atoa sa ibabaw sa atop sa iyang balay ni adtong adlawa, kinahanglan nga dili manaog ug musulod sa iyang balay aron pagkuha sa iyang mga kabtangan. Ang atoa usab sa iyang uma kinahanglan nga dili mo pauli sa iyang balay. Hinumdumi ninyo ang asawa ni Lot, ang maninguha pagluwas sa iyang kinabuhi mawad-an Hinuo niini. Apan ang magwagtang sa iyang kinabuhi magluwas niini. Niadtong gabhi una, may duha ka tawo nga magdulog sa higdaanan. Kuhaon ang usa ug ang usa ibilin. Ug may duha ka babayi nga magaling. Kuhaon usab ang usa ug ang usa ibilin. Ang mga tinun-an nangutana kaniya, "Asa man, Ginoo?" Si Jesus mitubag, "Hain gani ang lawas nga patay adto usab didto magpundok ang mga agila." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.